Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Doon na pa unta, Idana. Kung unta, mahimo lang. Sige, sulti. Naibaw naman siguro kas nahitabo karon ni Leslie, di ba? Nga, doon na siya gihambin karon nga dakong sakit sa kasing-kasing. Onya? Mao nga, midangop ko nimo karon nga kung mahimo. Tabangan minimo nga imo siyang ayuhon. Tambala nimo siya siyang sakit. Gusto pa ni Leslie nga maluwas gikan sa peligrosong sakit. Ug bugtong ikaw ra nga mong gilauman karon nga makaayo niya, Idana. Hinaot nga maluoy ka og imo siyang tabangan. Hain man siya karon. Ito sa ospital. Maluoy ka, Idana. Tabangin taon siya. Ikaw rin bugtong paglaom nga makaayo niya karon. Ikaw rin yun, Idana. Di na ba siya makalakaw karon? Makalakaw pa man, pero maulagi hinay na lang kaay ba? Usahay, maripong ganin na siya. Yung sakit po yan dugan. Unsa man gyud ay sulti sa doktor ninyo? Kinahanglan yun siyang operahan. Kung maoperahan, naabay chance nga maayo siya? Maulay problema tungod kay way kasiguruan kung mulampos bang operasyon. Labi na nga kritikal kayo ang iyang sitwasyon. Kung kritikal ang iyang sitwasyon, samot na ko nga dili makapasalig niya nga maayo siya. Pero lahi man ka, Ed. Doon na kay gahong nga makaayo sa tanang matang sa sakit. Kiunsa man imo pagsiguro? Tungod kay daghan na kaog natambalan. Lakip na ang sakit ni Papa Perfecto. Pero dili ba kuwang mo pagsalig nako nga makaayo ko og sakit? Idana, I'm sorry. Pasaylo taon mi. Nagbasol na mi sa tanan na mong nahimo ni mo. Nagbasol na mo karon. Tungod kay nasakit naman si Leslie og nagkinahanglan mo sa akong tabang. Di lang ko tungod, ana. Sa mga miyaging adlaw, napukaw na manggod ang among konsensya o inguman ang huna-huna nga di gud maayo ang among mga nabuhat diha nimo. Kanus alang? Taon na dugay na gyud ming nagplano nga mangayo minimo pasaylo. Katong hapit na ko ipapatay sa imong asawa? So ipapatay. Tingali nahibaw na ka nga iya kong gipakidnap. Idana, wa taon mi kalabutan na ng mga butanga. Di man si Leslie ang nagpakidnap nimo. Mao ba? Ug nganong matuo man ko nimo? Wa mo gumi nagunaw na ana, Idana. Bisag gamay, wa may intensyon na ron pasakitan ka o bisag ipakidnap ka. Maayo kan mauna. Sultihan ti ka sa tinuod, Ronnie. Mutabang ra ko sa imong asawa kung siya mismo mo imangayo na ko dinig pasaylo. Ikaduha, mutabang ra ko kung mahuman na ang investigasyon kung kinsa gyud ang nagpasugo aron ipakidnap ko og injeksyonan ni atong tambal nga makapainutil sa akong utok. Unsa? Mayra, maugyo na'y husto, Idana. Kinahanglan nga ka maugyo kang manimaos. Wa man ko manimaos nila, tiya. Ang panahon og kahigayunan ra hinuon mo ay nagbuot ining tanan. Bitaw. Mo lagi. Bita, usto ka, danya usto do ka gyud. Kwan, ang sirkumstansya, no? Sirkumstansya ba? Mura yun. Mura nagbuot ini, ha? Kaya kung kita pa'y nagbuot, no? Nagplano na yun unta taog bati nila. Pero kanang sakit ni Leslie, di man kita nagbuotan na. Pagbuot na sa kay gayunan. Mao gani, nga angay lang sad gud nga dili sila tabangan. Baus-baus ba? Mo lagi. Sige lang, tiya. Basta usaray akong gikondisyon nila. Mutabang ko, kung masulbad na ning akong kaso kung kinsa gyud ang mga tao nga nalambikit niini. Pero kung ako'y pasultihon,
Bisag piyungan pa. Labing siguro dunay kalabutan silang duha sa nahitabo ni mo, Idana. Aw, di malas sila. Di gid sila makatilaw sa akong tabang nila. Mo ingon lang gyud ko nga mirisi nila. Kun mauna, nagduda gid siya nga doon natin kalabutan sa nahitabo niya. Murag mga gyud hani. Kun mauna, nagdumot gid siya nato. Wa siya hinungtan nga pagkatao. Kalmalang. Natay na kapagi. Nasuhito kay Kus kinaiya ni Dana. Dali ra kay na siyang ululuhan. Di lang gapo na tuwad o na itong pagpaubos o pagpakilo niya. Gihilasan uri kong naminaw niya. Nagsalig lang gid siya nga nakapabor siya nato karon. Maoga ni lisod masad kayo kung ato siyang kontrahon. Ha? Ato siyang kontrahon karon kay kita may nakinahanglan niya. Di ba? Okay. Isalig na ko nimo ang tanan, Ronnie. Ikaw na'y bahalang mo diskarte niya. Usa sa labing maayo na itong buhaton karon. Unsa man na? Mas labing maayo nga ikaw mismo may mangayo niya pasaylo sa tanan na itong nabuhat niya. Kaya nga no, dili pa ba day paigo nga imo na siyang giingnan, anak? Gusto niya nga makadungog sa abdihan nimo mismo. Oh, sige. Kung mo may iyang gusto nga mutambok ang iyang garbo, ako nang buhaton og tunlon. Aron lang yun nga iya kong tabangan o gayon. Kinahanglan nga ato ginabuhaton. Mahimo karon dayon. Ato na to si Idana. Sige, manangin doon natas doktora kung pwede na ba ka nga makagawas na rin. Ako rin mahibawang makiksulti sa doktor. Mamaliho ko niya ko ni mo nini, Badong. Para kang Idana na, sir? Oh. Ug na card nga akong isuhatan. Para na niya, Badong. Mitingsi mong kadiya, Badong. Wa, sir, ay. Kuan ka nang... Nahimuot lang ko nimo. Pero, sir, ganun ako pa may musugoon, sir, sa paghatag nga na anak niya ba? Mas nindot, sir, ay nga. Ikaw mismo may muhatag ni Idana, anak. Abi ni mo, Badong. Gusto ginunta ko nga ako mismo mo imuhatag, anak. Pero ambot ug nga no. Sa tinuod lang. Mura man kog mahawngan kung akong ikatubang si Dana. Ayaw kadlok, sir. Mas maayo nang ikaw gid mismo may muhatag na niya. Og sultihis tinuod kung unsa imong gibati niya. Ay pugong-pugong. Di ka mausab ang tinagdan ni Dana di rin ako kung ako siyang sultihan sa tinuod akong gibati. Badong. Di lagi, sir. Tuol na ko. Tuol na ko. More pa. Say gayon nga imo siyang daigan sa mga gibati. Sure ball ko. Magpakasal din siya nimo. More. More pa. Murag, wag di man tingalingon anak dayon ang mahitabo, Badong. Dili ingon na nakasayon si Idana sa iyong matang sa pagkababay. Pangagpasaling ako, sir. Pero, suway na lagi. Eng nasag dito, sir. Nga, nahigog magi ka niya. Mayo ka na, Badong? Nga ako siyang prangkahan? Ayaw lagi paghiko-hiko, sir. Straight to the point. Straight to the point. Murag di pa ginako kaya karon, Badong. Mahangil ako nimo. Total, niya may suwat nako. Niya man sa card. Pabasa na niya. Unsa may unod na swata, sir. Ang unod lang. Ay, lapili basta, bukog unod basta. lang. Ikaw yun, Badong. Ay, sultihan lang siya nga gikanan ako. O, niya sa buwak. Ang tanan mong gisultihan ako karon, Badong. Naa niya ng suwata. Sige, sir. Gusto mo juga ka nga. Ako'y muhatag na nga ito niya. Ay, kabala ka. Ako'y muhatag na mismo nga ito niya. Puldo, Nak, nauli man lagi sila si Ronnie ug Leslie. asa man? Na silang kwarto. Noon sa mong naong ni Leslie nga ni kalit man itong kapyahok ang naong. Nalumping. Piyahok na. Bitasan naman. Piyahok na. Ano magandang bulan? May buong pamangkaw. Ay misamot gani. Ha? Nya,
Murag nagkindang-kindang og lakaw. Oh, siyempre, masakit ton naman. Ay, labing siguro, Puldo. Kaniya man na sila ron din magpakiluoy na sad na silang idana. Mo lagi. Unsa pa man diay. Ang akong nabawan, Mac, kana ko nung kasing-kasing ni Leslie. Doon na ko nung naibuslot. Uy, Kinala na tapakan, ipabulkit. Ipabulkit na lang na. Liso na kinayon. mauba, Puldo. Mulagay. Delikado na kayo yung kentang, Mac. Besag operahan pa na siya, diga po na siya mamaayaw. Kang kuyawa day ana, no? Muling, Kung pananglit, Puls, bisag tabangan siya ni idana, may posibilidad ka nga maayo siya? mo lagi. Aw, mo na'y butang nga, wana to'y baway. Pero, basin, kay sagad baya sa mga ngilngig nga sakit, no? Naayo baya sa tambal ni idana. Bitaw sad, no? Oh. Pero usahay ba? Makaingon sad ta sa sitwasyon ni Leslie nga paspas di king gaba. Mulagay. Gusto lagi tong gingon ni Dana. Di na mister nga manimaos pa ta. Kayang panahon na yun mo imubaos para nato. Samahan ni tabo karon no? Na, labas pa ba kayo ang ilang gibuhat ni Dana? Gipapriso gud to nila ug dugay gud. Bitaw. Mulagay. Nagpares lang gina silang duha, Puldo. Labi na si Ronnie, ses makalagot kay dagway ay. Hambugiro pagiglinihukan eh. Mulagay. Aw, antoson yun na nila ro ng ilang kapait. Kasi Dana, di man yun nila madali-dali uparay. Basta kung ako'y idada, Puldo, pasagdan na nako sila ay. Bahalag maghilak silang dugo. Maulagay. Hinayal na mo tingog, Mac. Kay murag niya na sila paingon din eh. Ay, unhan na to sila sa kwarto ni Idana, Puldo. Unda na magmaritis ta dito, Mac. Sige. Basta may ako ikalaga ninyo. Kwan, Idana, niya na magyud mismo kami si Leslie. Aron ba ipakita na mo ang mong sinseridad nga mangayo minimog pasaylo. Dana, nahibaw ming doon na kay dakong kahiubos na mo. O, pasayloa in taon mis among mga nahimong sa diha ni mo. Katong tanan, amo nang gihinulsulan o gibasulan. Tinuod na, Idana. Nagmahay naman mis among kaugalingon kung anong amo gitong nahimo nimo. O unsa may akong matabang ninyo? Maluoy in taon ka, Dana. Tabangi taon ko. Ayuha in taon ko sa akong sakit. Ikaw ra ang puktong namong kilauman nga makaayo na ako. Hinaot ka imo kong tambalan. Kung pananglit tabangan ti ka, ug dili ko makaayo nimo. Usa may inyong buhaton ako. Ha? Idana, Di ra ba ko mo pasalig nga kun tambalan ti ka? Garantisado gid nga mamaayo ka. Pero, Timan ininyo. Dili ang tanang naayo tungod sa akong tambal. Naayo sila tungod sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw mo pagtuo nga tungod na sa akong tambal. dili ka na ko unsaon, Idana. Wa kay tulubago na ko bisag dili pa ko maayo. Boy no, naibaw naman siguro mo nga taod-taod na kong wa na magkapanambal. Tungod kay naglikay ko nga dili makalapas sa palaod. Apan sige, magpaabot pa mo og pipila ka adlaw nga makahimo ko pag-usab og tambal. Sige. Sige, Dana, please. Please, pagbuhat. Magpaabot ko sa higayon. Sige, moingon raon niya ako ninyo kung makahimo na ko og tambal. Pero, sa imong bana-bana, Dana, mga pila ka kaadlaw nga magpaabot mi nga mahuman ang imong tambal nga himuon. Labing siguro magpaabot mo og usa ka buwan kapin. Ha? Dili di ay dali ra. Dili ingon ni anak kadali ang proseso, Leslie. Ang paghimo og tambal, mulungtad pa og mulapas og usa ka buwan. Magdepende kung makuha na ko ang tanang gikinahanglan nga kasangkapan sa tambal aron makaayo nimo. Oh, sige. Magpaabot ko. Daghan kayo salamat. Salamat kayo, Idana.
Daghan kang salamat, Idana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!